Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Unya kung ang magbantay nato ang demonyo, unsa may mahitabo? Daghan kaayong kuwang. Gilingi imong tupad, ingna, "Napay kuwang nimo ron?" Ingna, "Napay kuwang?" Ug daghan gani kay kuwang nimo, sa ato pa ang nagbantay nimo ang demonyo. Kay kun ang Ginoo na gani mo'y nagbantay nato, wala nay kuwang. Kompleto. Muna inig tan-aw nimo sa amin, ang tan-aw nimo sa imong naong daghan kay kuwang, demonyo ang naghari sa imong hunahuna. Pero inig tan-aw nimo sa imong naong magsigi kag pasalamat sa Ginoo, kana Ginoo mo'y nagbantay nimo. Ah, di ba? Tanawan dinhi ang mga sanlahon. Sa dihang naa sila'y sakit nga sanla, nituo sila Ginoo. Mao tong nisinggit sila, "Hesus," kay nanoon man si Jesus ato nga healer. "Kaluy kami." Ingon si Jesus, "Ngadto mo sa pari." Kay ang pari Manila mo'y tighukom sa una kung limpyo na baka o dili. Sus, nangaayo man sila. Pagkaayo nila, sa 10 kabuok, ang 9 mipadayon sa ilang paglakaw. Nganong nipadayon man sila? Kay para nila ang ilang kaayuhan kuwang pa. Ug unsa may kuwang? Kinahanglan ideklarar ni pari nga ayo nami aron makabuhat nami unsay among gustong buhaton, tipon sa katilingban. Kay kani man mga sanlahon sa una, ipalayo ka sa community. Mao tong pagkaayo nila, bisag naayo na sila, kuwang pa. Kinahanglan gyud naa gyoy written or public declaration gikan sa authority nga ma ka-integrate na mis katilingban. Pero ang kadtong tao nga ang iya ra gyung pangandoy nga maayo siya, kaning Samarianhon, pagkaayo niya, wa siya nilahos usa ngadto sa pari. Unsa may iyang gibuhat? Nibalik. Nibalik og nagpasalamat. Kana bitang matagbaw na ka, kana maka-feel na ka nga nakabot na nimo ang imong gitinguha. Unsa may imong buhaton? Magpasalamat. Pero kuwang pagani ang imong gitinguha, magsige pa kag pangandoy sa wa diha. Di jud ka kapasalamat sa naa. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsigig pasalamat sa Ginoo kay naa moy bana? Taas kamot. Klaro kayo ka mga minyo anang inyong naong. Yang anong di man mo magpasalamat nga na may daghan diyang gasigig luhod-luhod aron makabana lang unta? Wa gyud ka bana, hapit na lang mga matay ana. Kinsa man sang mga banaha dinhi nga nagsige jud pasalamat kada adlaw nga naa ang imong asawa? Taas kamot. Na wa gyapon. Mao na tong kinaiya. Kinsa man dinhing mga ginikanana nga nagsigig pasalamat nga naamoy anak? Taas kamot. Ah, maayo, maayo kayo. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud mga saba sa ilang mga anak? Taas kamot. Oh. Wa na malagi ni pataas. Kanang nagpasalamat di na mga saba oy. Ug nagpasalamat kang naa kay anak, imo din kasabaan. Kawa gud nimo eh. Unsa man kang klase mga tao? "Salamat, Lord," nya tamparuson. "Salamat kay nakoy anak," imo tamparuson. Buang ka eh. So dito sakto ang inyong pag-isas kamot primero. Kinahanglan magpasalamat gani sa ato pa nahinangop ka, nalipay ka, natagbaw ka anang imong nadawat. Giila nimo nga wala ka nang hahanapin pa. Pero magsige gani kag pangasaba anang hinatag sa Ginoo nga bata, sa ato pa nangita pa kag laing bata. Kanang bata nga dili parehana, dili ingon ani Lord, dili ingon aning buangon, dili ingon aning pretapulan, dili pareha aning mutubag-tubag. Ayaw, anak, anak ra imong gipangita. Anak. Higugmaa na. Ikaw niya, buangon man kay pader. Higugmaa. Kay anak gyapon na. Ah, di ba? Sige, lingya imong tupad. Ingna, sugod karon din ata mga saba, ha. Ingna, nasugod karon din ata mga saba. Diri sa unang pagbasa, niingon si San Pablo, pahinumdumi ang mga magtotoo pagtahod og pagsugot sa mga punuan og sa mga anaa sa kagamhanan, andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Kita naman tay gipangpili nga mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, ato silang tahuron, atong tahuron, ato silang suportahan. Pero niingon sad siya diri, tambagi pod sila dili magsultig dautan kang bisan kinsa ug dili sa to kundili magmakigdaiton og magmahigalaon og kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang tao. So kung nangato sa mga leaders nagbinuang na sad sa ilang kinabuhi, nagsigi nagdaot sa ilang isig katao, nagfaction-faction na sila, kita sang mga tao nga nagpili nila or nagtuboy nila, doon na tay katungod sa pagtambag, pagsulti nila. Muna ako din magsige jud kog ingon, iampo nato ang ato mga leaders nga unta hunong na nang ilang away, kay matod palagi ni Kristo ang gingharian nga mag-unay away malusno, ang pamilya nga magunay away malusno. Na tanawa rong atong nasod, gasige silag away ang atong mga leaders nga atong gipili. Unsa may resulta? Lusno. Hastang atong flood control. Flood na lay nahibilin, ang control wa na. Ah, di ba? Kay nagsige mag-away. Hasta sa atong nasod wa protektahi. Syunan ka ng bagyo, magsunod-sunod kada semana na ay musuod bagyo, mugawas na nasa musuod. Kinsa ro'y gasunod nga perting paspasa? Si Marcy sa tong usa, si Nika, Ophil, o Christine pa to na Christine, dayon si Leon, Christine, oh Christine, dayon si Leon, dayon si Marcy, dayon si Nika, dayon si Ophil. Nasa gasunod, P man to'y sinugdanan sa gasunod-sunod. Ngano man niliwat ang atong kinaiya, di ba kanang bagyo murag nang nag-away ang hangin ana, alborotong hangin ba? Naliwat. Kay ngato sa mga leaders, way hunong away. Way hunong. Kapoy, puol kay paminahon kana bitang imong silingan magsige giyaw-yaw, alingugngog. Ako gialingugngog kung namina ka mo wa mo alingugngog aw di man sa mo tigbasag social media, no. Mahibaw man gud ta karon kay naa man gud ang social media, bisan pila pa lang ka oras sila didto naglalis. O nana makita man day nato. Nya ako motan-aw sa guana. Katawanan kayo dili ni pag daot pero usa ni sa pagtambag sa ato mga leaders. Sa kongreso sige silag hearing, dugay na kay na ilang hearing, hisgot anang gagmay kaing butang. Gagmay kay mga butang. Pila ra go ng 125 million nga ilang gi-question. 125 million. Sobra na tingalis 125 million ilang gasto ana sa siging hearing ana 125 million na kuno questionable. Karong bag-o lang yon, nga pila pa lang ka hapon mating ito, the other day, naa say hearing dito sa Senate. Ang gihisgutan sa Senado, sa pipila ka mga senador, dagko kayong amount. Dagko kayo. Ana, nako mo tingali ni angay hisgutan kay ang dagkong amount nakaapektar man nato. Syunan ka ng flood control kuno. Ang gasto kada adlaw, mao ni akong na pick up ha. Ay, kabalo og sakto ba ni kayo? Kada kuno for the past 2 years, ang ato kunong gasto sa flood control mag-average og 1 billion every day. Ang atong gasto ba para sa budget flood control na, wa pa maghisgot atong uban, katong mga Maharlika Fund, katong mga unprogrammed fund, katong PhilHealth nga nawa. Flood control lang usa. 1 billion a day. Nya matod pa sa usa ka senador, wa tay nakitang flood control nga epektibo. Murag bisag anino wa, kay na dubli-dubli ang baha nga nahitabo. Matod pa niya, hain man ang mga contractors ani. Kay kung duna sila 10% nga ginansya sa ilang pagpakigkontrata sa tag 1 billion a day, naa sila'y income nga 100 million a day. So gihimong gatasan ang atong panudlanan sa gobyerno niining flood control lang daan kuno, unya naay nag-income og tag 100 million a day. Purti nila narong daghana tingalig na palit nga nindot sa ilang mga butang og sa ilang kinabuhi, samtang pagbaha ni Karina, ni Christine, ni Leon, ni Marce, ni Nika, ni Ana Saros Opel, kusog-kusog ra ba kuno na, o pa mo landfall, porting daghanang nangabungkag nga katigayunan, mga kaumahan, mga balay, mga properties o kinabuhi nga nangamatay. Kini mao'y angay untang hisgutan. Dili magsigig balik-balik for how many months anang 125 million ra. Di mas ko moingon nga di na mayong hisgutan. Hisgutan ta na, pero atimanon taning dako-dako kay dako kay ni kadaot nga nahitabo. Kaya siging hisgot anang mga nangagi adto pang 2008 nga mga kaso, 2016 nga kaso. Kini rong present nga kaso, kining 2 years ron nga atong giatubang nga purting daghanang kwarta. Niabot na kuno gani og mga 1.3, 1.14 ba to trillion ang mga kwartang na-spend sa gobyerno, nya wala pa'y nakita. Napagiti usa ka senador nga niingon, naa pa gyud tay feasibility study nga naay budget nga bilyones sad kuno ang budget, pero wa pa'y nigawas. Kinsa may ga-study ani? Hain maning mga naghimog feasibility study nga atong gibayran og bilyones. Kini mo'y angay ta natong hisgutan ug ato silang tambagan, hunong namo ana mga buhat nga dili makaayo sa atong katawhan. Matod pa ni San Pablo diri, kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan o masalaypon, naulipon kita sa mga kailibgon. O, kanang kailibgon ana mga butang, mga lawas. Mahal biya kay nang lawas og ana ka maibog diya. Mahal na eh. Kasuway mo ana. Ako hapit biya ko kasuwayan na mahal ka. Og sa tanang matang sa kahilayan og nagkinabuhi sa pagkadautan og pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato og ato sab silang gikasilagan, kanang away ba, away. Matud pang San Pablo, hunongon na nato. Unsa may tong buhaton? Ilho nato nga giluwas na tas Ginoo. Ako moingon ko sa akong pagkapari, sa akong pagkamakasasala, nya na ordinahan gyud ko pagkapari, hangtod karon guilty kay ko kung magbuhat kog sala, kay para nako di jud ko angayan nga himuong pari, nya nahimo kong pari. Murabag para nako dako jud kay ni nakong tulubagon sa Ginoo, nya naa man jud gyapon ko'y sala. Ha? Di ba no? Ah, kana pangutan-an ang mga lektor sa Kristan sa naong ng pariya. Muna akong hangyo sa atong mga leaders, kamong napili, naa man gyud mo'y mga apan, mga buangon man gitang tanan, pero napili lang gyapon mo pagka presidente, pagka sa atong gipang eleksyon, senador, congressman, gobernador, mayor, sa panang uban niya, kapitan. Barangay konsehal, mao man ni mga elected officials. Yan, na-appointed pa gyud mo kanang sa cabinet, sa mga unsa diha nga mga ranggo, kadagko anang mga grasya. Ti mailhan ang Ginoo nagpasaylo nato sa atong kalapasan. Bisag dili ta perpekto, gisaligan ta, magpasalamat unta ta. Mura tag mga sanlahon ba? Ang sanlahon dili angay ayuhon ta to ni Kristo kay di man sadto sila, mga buangon man sadto. Pero giayo ni Kristo, magpasalamat unta ta. Nya unsaon nato pagpasalamat? Atong ipakita sa atong paghigugma sa sugo sa Dios, labi na ginang kamatuoran, di ta magsig pangilad, kanang pagka mapaubsanon, muhapa ta sama aning sanlahon ni hapa, magpaubsanon, dili magsigig reklamo, dili masigig pangisog, di magsigig panaway, dili magsigi og pamatay. Inana ba? Mapaubsanon og muangkon ta nga dili tatakos mo nang alagaran nato, matud pang San Pablo, ang tanang tao. Ang dautan badlongon, ang buutan atimanon. Kanang mga buhat nga maayo sa tao mo'y atong tan-awon. Buhat nga maayo, nya badlongon ang buhat nga dautan. Naa na sa atong kuan, naa na sa atong spiritual works of mercy: counsel the doubtful, instruct the ignorant, sa putong usa, reprimand or sa nang badlongon, oh, badlonga ang makasasala, reprimand sinners. Oh, inana. Pero nasa gibutang forgive offenses, bear patiently those who do ill. So magpasensyahay ta, magpailubay ta, magtambagay ta. Munang nindot nga maghearing sila diha, nagastom tag kwarta na nila sa Senado man o sa Kongreso, dili kay mo pinpoint ra tag usa ka tawo. One-sided kayo ang hearing diri sa atong lower house. Ambot kaning sa Senado og kanirong ilang pagsugod og hisgot aning dagkong kantidad, hinaot unta nga dili sa one-sided. Kana bang balanse ba? Kanang kamatuoran gyud. Kamatuoran. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na balanse ra ka? Balanse ra? Basig na kay abi kay dili man ni nato migob, daoton tani. Kani migo man ni nato, bisag dautan ato ning panggaon, dili ingon ana ha. Mao bitaw kita dinhi, kaning atong mga donations, wa jud koy gi-announce nga ngalan, wa jud. Naay mo donate nato dinhi minilyon, wa tay gi-announce. Nasay mo donate nato tag 100 lang para sa atong slot si TUMM 100, wa sa tay gi-announce. Ngano man? Tungod kay gusto nato nga ang gugma sa paghatag mao gyoy mugawas, kay kana mga tao nga way gugma sa paghatag, gusto man na sila i-announce. Nya di gina sila mohatag basta dili i-announce. Pero kung ang tao nga nahigugma sa paghatag, musigi paganig ingon, "Ako malipay ko dinhi," inig text na mohatag nato tag 50,000, napagani tag 100,000, napag mohatag 500,000. Nya magsige ingon, "Pader, ayaw biya og hisguti ako nga ha, ayaw jud ko i-announce na ko." Sus, congratulations, naa jud kay kasing-kasing nga mahigugmaon. Pero ang kana mga tao kunuhay manghatag, purya kuan lang in town, purya las mga buutan, gusto kayong ibutang ang ilangan, a project of an effort of, oh, inana ano, anang iyag yung specific nga ngan ba. Mo na iampo na nato nga hinaot unta magkat-o na ta na di ta mangangkon sa mga butang nga maayo kay iya nis Ginoo, sama sa kaayuhan sa lawas ug kalag. Unya ang atong angkonon ang atong mga sala, maghinulsol ta, unya ato sang higugmaon ang atong isig ka makasasala ug alagaran nato ang tanang tao. Pasabot. Ang ato untang mga efforts, mga sakripisyo, kanang mapuslan gyud sa tanan, dili lang sa pipila nga atong nauyunan.